When I posted a teaser about anina topic about how to fix a cold relationship, ang kasagarang reaksyon sa akong mga followers kay buwagan, bubuan og ininit na tubig, biyaan. I completely understand and I agree. Naadyo'y mga things na dili pwede pugson kay modugo. For example, ang feelings or ang love. Pero ang uban magod nato, naanay anak or married na. Ang uban sad nato, grabe jud kay ang love sa isa ka tawo na dili ta ganahan mo buhi. Mag-hope pa ta ba na ma-fix pa siya? In all honesty ba, lisod yun siya. Labi na pag na-break na ang trust o nawagtang na ang love sa usa ka tawo. Now, let's talk first, unsa man ang cause nga nang mukod ang relationship para makakita tagway unsaon pag-fix ana na problem. Number 1, bottled feelings. Giluom na gibati kayo ubos o kasuko. Pag new pa ang relationship ba, grabe kayo ang affection. Uros-uros pa jud ang gugma. Sa romantic stage man god, mo-adjust atong pari sa atong batasan para ma-love nato sila. Pagka mo na nakuha na niya imong love, maginahini na sa nagawas ang unsay tinuod niya batasan. Now, dili nakakasabot mo ana ka kinsa man ni tawhana. Dili man ni mao akong person na akong gilove, mao ba ni akong giuyab, mao ba ni akong giminiyuan. Now, magsugod na ang conflict, magsige na kagyaw-yaw sa mga butang na wa ka kauyon. Now, ang imong pares, syempre kay sige ka kasuko, mo distansya po na nimo. Kasagaran couples bay, mauna siya mahitabo. Tungod kay mahadlok sila confrontation o gubot or samok, mudistansya na lang. Ang mahitabo ana bay, ang tanang feelings maipon, ang mga kahiubos, kasakit, mabatod na siya. Magkadugay, magkapuno ang botilya, magkadugay, magka-cold sa inyong relationship. Now, how to fix it? Open forum mo duha bay. You should have an open discussion without judgment, without risk of humiliation. Mapagawas tanan, madiscuss tanan, unsa imong tinuod na gibati. Sabuta lang gud imong pares daan na ato nang gibuhat para sa atong future. Minyo na rabata or ganahan rabata mo work out atong relationship. Then after ana, plana mo unsay buhaton para unsay dapat i-compromise para ma-better inyong relationship in the future. Number 2, chemicals sa body. Pareha sa akong gidiscuss by kadong signs na in love ang lalaki. Kita people by, grabe kayong search sa dopamine o oxytocin, gitawag na love hormone, in the first 18 months sa atong relationship. Maunang grabe kayong agibay, murag waterfalls, gawas-awas. After 18 months bay, makinahinay na nag-ubos ang chemical sa atong body. Mauna, naay mo cold ninyo, ikaw or siya. Kanya of course, kung ikaw cold, imong pares mo cold sa nimo. Mo reciprocate man na. Mawala na siya lami ba? Now how to fix this? Use ang inyong kadugayon sa imong advantage. Kabalo naman ka unsa ang mga things na makapahubok sa iyong heart, unsa ang mga butang na makahappy niya. I-remind lang in yourself why na in love mo in the first place. Mubalik na siya tanan bay kadong chemicals sa inyong body, kadong dopamine o oxytocin, maka-feel na love gid mong kaniya or love nimo siya. Murag second romantic stage ba? Again, mag-effort jud mo, do something different and do the things na makahappy ninyo both. Number 3, jealousy and insecurities. One of the common cause by nganong mo cold ang relationship is ang atong jealousy, ang atong pagkasiloso or ang atong pagkasilusa. Why man grabe kay ta magselos? It's because of our insecurities. The more insecure you are, the more ka ma-jealous sa tanan butang. Na kung sige ta og kaselos sa atong pares, kay insecure kay ta, syempre mo distansya gyud siya. Ang feeling nimo na ni cold na siya, unya ka ni distansya man siya, musamot ka insecure. Nano na siya tawag na domino effect, magsumpay-sumpay na ba? Next thing you know, guba na inyong relasyon ba? Do these 3 steps para mawagtang na siya na problema. First, dapat kabalo ka unsa imong gisilusan. Number 2, mo communicate ka sa imong pares. Again, open honest discussion, pero dapat walay judgment gikan sa imong pares. Basin ay basihan pud nganong nagselos ka, at least klaruhay ba? Number 3, magbuhat mo og solusyon, magsabot mo unsa ang butang na dili pwede buhaton para di siya magselos. Number 4, trust issues. Past mistakes na nabuhat nimo o nabuhat sa imong pares. Naa kay nabuhat na sakit kaayo para niya. On this one bay, it will take time jud. Tagaila siya space, ayo siya sa muka. But show your love and affection to him or her. Pamawi lang ba? And do your best to make the person happy. Love man ka na bay, but if bukat kaayo ang sala, dili gyud basta-basta makalimtan. Masakit man gud siya pag love nato ang magbuhat og sala sa atoa. We feel betrayed ba? Doble ang sakit. Kaya ikaw magod iyang person, ikaw ang dapat poprotekta sa iya, dili ang magpasakit. So, be patient lang. Everything will be okay in time. If wala sa list nganong cold ang imong pares,
do this na lang. Love him or her unconditionally. Remember the word agape. Agape love. Meaning it's unconditional. It's selfless. It's about him or her, not about you. Hatag na lang tanan bay, iyara na i-reciprocate ang imong love, mubalik na sa imuha. Now, if dili, at least you did your best. Good luck, my friend. Hopefully, ma-better na inyong relationship. Unya, naka-help ni nimo gamay kanina video. My name is Dong Pons and you are watching Choy Tabay.